Okay, magpadayon kita sa ato ang pagtuon sa Genesis chapter 1 verse 1. Okay, so nahuman na to ang ato ang lesson last Monday about sa the nature of God. So karon padayon kita dinhi sa Genesis chapter 1 verse 1. Okay, Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heaven and the earth. So ang ato ang pagtuon karon sugod karong gabi una is mahitungod sa libro sa Genesis. So Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heaven and the earth. Sa sinugdanan gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. So ang balaan nga kasulatan, the Holy Bible, nagsugod kini ug nahuman kini with God. No? The Bible, the Holy Bible begins and ends with God. So makita nato diri even diri sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God. So naa din ha ang Dios. In the beginning God created the heaven and the earth. Sa sinugdanan gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. Sa gipadayag, sa libro sa gipadayag chapter 22 verse 21, nag-ingon dinhi, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Amen. So the Holy Bible begins and ends with God. So it starts and finishes without a single argument for the existence of the Lord. No? Nagsugod kani, nahuman kini nga walay mas usa nga argumento mahitungod sa existence sa Ginoo. Maski i-search nato ni from one end to the other, and you will not find one passage devoted to proving creation or the creator. So wala ni siya gakuan gyud diri ga-argue sa ato nga ako lagi ang Ginoo, ako ang nagmugna sa langit ug sa kalibutan. Iyaha mismo gisulti, this is a fact, this is a statement nga siya mismo ang nagmugna sa langit ug sa kalibutan. The word of the Lord is not a plea for man's acceptance. No? It is a statement or fact for man to believe. Kani siya, statement ni siya, kani gisulat ni siya, gapabilin kini nga buhi, nga pulong sa Dios. No? Aron ang tao mo tuo. So ang tema sa kasulatan sa Biblia, the grand theme of the Bible, dili gid ang salvation sa katawhan. Tungod ang salvation sa katawhan kani mga secondary lang kini. But ang main purpose sa balaan nga kasulatan is to bring honor and glory to the Lord. Tungod kay ang purpose sa tawo nga sa tanang butang nganong gimugna sa Dios ang tanan nga binuhat nga mga minugna. In Revelation chapter 4 verse 11, ingon dinhi mao kini siya ang hinungdan nganong gimugna sa Dios ang tanang mga butang. Verse 11, Revelation 4:11, ingon dinhi, takos ka o Ginoo nga modawat sa himaya ug pasidungog ug gahom, kay ikaw ang nakamugna sa tanang mga butang, ug alang sa imong kahimuot sila anaa ug gimugna. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. So mao kana ang hinungdan nganong gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. So there was and is nothing before God. No? He is the Alpha. Siya ang sinugdanan, siya ang beginning. By His own power and wisdom, He formed all things.
no, sa iyahang gahom, sa iyahang kaalam, iyahang gimugna ang tanang mga butang. Visible man, makita man nato, or dili man makita. Abrihan nato sa Colossians chapter 1 verses 16 through 17. Kay pinaagi kaniya ang tanang mga butang gimugna. So kinsa ang nagmuna? Ang Dios. Pinaagi kaniya ang tanang mga butang gimugna, ang atua sa langit ug nga ania sa yuta, makita ug dili makita, bisan kun sila og mga trono o mga kagamhanan o mga pamunuan o mga gahom. Ang tanang mga butang gimugna pinaagi kaniya ug alang kaniya. That's the purpose why God created all things. For His glory, for His pleasure. Verse 17, ug siya una sa tanang mga butang. He is the beginning. He said, I am the Alpha and Omega. Ug siya una sa tanang mga butang, ug pinaagi kaniya ang tanang mga butang naghugpong. And He is before all things, and by Him all things consist. So kung wala ang Dios, kung wala si Jesucristo, ang kaning tanan mga butang aning sa ato ang mga nakita, mag-disintegrate ni siya. All things, for by Him all things consist. So, this was done by the power of His Word. Diba? Sa pulong, pinaagi sa pulong sa Dios, iyahang gimugna ang langit ug ang kalibutan. Open your Bibles in Hebrews chapter 11 verse 3. Ingon dinhi, pinaagi sa pagtuo kita kasabot nga ang mga kalibutan gihimo pinaagi sa pulong sa Dios, mao nga ang mga butang nga nakita wala gibuhat gikan sa mga butang nga nakita, and for His pleasure. That is in Revelation chapter 4 verse 11. So gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan para sa iyahang kahimayaan, para sa iyahang kahimuot, and iyahang gimugna ang langit ug ang kalibutan pinaagi sa iyahang pulong. Everyone born in the world is given understanding of God, na ay pagsabot sa iyahang gahom, sa iyahang minugna. Sa Romans chapter 1 verses 18 to 20 nag-ingon diri, ang kapungot sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadili matarong sa mga tawo. Kinsa nagkupot sa kamatuoran diha sa pagkadili matarong. Tungod kay kanang mahimong mahibaluan mahitungod sa Dios na dayag diha kanila. Kay ang Dios nakapakita na niini ngadto kanila. Kay ang dili makita nga mga butang mahitungod kaniya gikan sa pagmugna sa kalibutan sa tin-aw nakita, nga gisabot pinaagi sa mga butang nga nangahimo bisan ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka Dios mao nga sila walay ikapangulipas. So wala gyud tay excuse. Walay ikapangulipas ang tawo nga wala ko nakaila sa Ginoo. Ang tawo is naturally born nga aning kalibutan na gihatagan o panabot diha sa Dios. And sufficient light, no? Gihatagan og panabot ang tao diha sa panabot diha sa Ginoo, sa iyahang gahom, sa iyahang creation. Romans chapter 1 verses 18 to 20. And sufficient light. Unsa man yung sufficient light, no? Igo
Sufficient light. John chapter 1 verses 1 to 5. Ingon diri, sa sinugdanan diha ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Kini siya diha sa sinugdanan uban sa Dios. Ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya, ug kun wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Diha kaniya ang kinabuhi. Ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Sufficient light. Ug ang kahayag nagadan-ag diha sa kangitngit, ug ang kangitngit wala nakatungkad niini. Mo nga ang tawo wala gyud nay excuse. Everyone born into the world is given understanding of God, His power, His creation in Romans chapter 1 verses 18 to 20, and sufficient light, John chapter 1 verses 1 through 5, and also faith, Romans chapter 12 verse 3. Kay ako mag-ingon, pinaagi sa grasya nga gihatag ngari kanako sa matag tawo nga anaa kaninyo sa dili paghuna-huna sa iyang kaugalingon nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga huna-hunaon, apan sa paghuna-huna nga maligdong sumala sa giapod-apod sa Dios ngadto sa matag usa ka tawo nga sukod sa pagtuo. So ang tao gihatagan kana og pagtuo. Given understanding of God, His power, His creation, and sufficient light, and faith to come to Him. Kadtong tanan gihatag to aron kita moduol diha kaniya. Hebrews 11 chapter 6. Apan kun walay pagtuo, dili mahimo ang paghimuot kaniya. Mapahimuot lamang kanato ang Dios. Mahatagan natog himaya ang Dios kung kita ato siyang mapahimuot. Apan kun walay pagtuo, dili mahimo ang paghimuot kaniya. Kay siya nga nagaduol sa Dios, kinahanglan nga mutuo nga mao siya, ug nga siya tighatag og ganti kanila nga makugihon nga nangita kaniya. Without faith, it is impossible to please Him. Imposible gud kaayo nga mapahimuot nato ang Dios kung wala kitay pagtuo diha kaniya. For he that cometh to God, kung kinsa kadtong tao nga motuo diha, amo duol diha sa Dios, unsa man gikinahanglan nga siya adunay pagtuo. Apan kun walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya, kay siya ang nagaduol sa Dios. Kinahanglan nga mutuo nga mao siya, ug nga siya tighatag og ganti kanila nga makugihon nga nangita kaniya. My friend, nangita ka ba sa Dios? Niabot ba sa imuhang kinabuhi nga ikaw nangita sa Dios? Nakaplagan ba nimo ang Dios sa imuhang pagpangita kaniya? Unsa ang imong tinguha sa imuhang kasing-kasing? Gitinguha ba nimo ang Dios nga mailhan siya, nga i-please siya, nga tuuhan siya sa iyang gibuhat dito sa cross? Jesus Christ is our Lord and Savior. Gituuhan mo ba kana nga si Hesukristo lamang ang makaluwas kanimo ug wala na lain pa? Sa sinugdanan pa lang, nag-ingon ang Dios, I am that I am.
no? Mao kana ang pangalan sa Dios, no, is the name by which the Creator identified himself to Moses. Imao na iyahang gipaila sa iyahang kaugalingon diha kang Moses. Exodus chapter 3 verse 14. Ingon ang Dios kang Moses, ug ang Dios miingon ngadto ni Moses, ako mao nga ako mao. Ug siya miingon sa ingon, ikaw musulti ngadto sa mga anak sa Israel. Si ako mao, ug mipadala kanako nganha kaninyo. And God said unto Moses, I am that I am. And he said, thus shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. Ngunay pagpaila sa Dios diha kang Moses. No, gipaila niya iyang kaugalingon diha kang Moses. The one true and living God. Siya lamang ang matuod, ang tinuod, ug ang buhi nga Dios has no past tense existence because He is God eternal. He has no future tense, no, sa iyang existence because He is the King eternal. 1 Timothy chapter 1 verse 17. Karon ngadto sa hari nga dayon. He is King eternal. He has no past tense, no future tense because He is God eternal. Ang iyahang existence, no beginning, no ending. Karon ngadto sa hari nga dayon, walay kamatayon, dili makita ang bugtong maalamon nga Dios, ang pasidungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Eternal is one of His natural attributes. He dwells outside the bounds of time. He has in His glory when He placed the great timekeepers in heaven. Genesis chapter 1 verse 14. Ug ang Dios miingon, mutungha ang mga kahayag sa kawanangan, no, sa kawanangan sa langit aron sa paghatag og kahayag ibabaw sa yuta ug kini nahitabo. Ug ang Dios mibuhat og duha ka dagkong kahayag, ang mas dako nga kahayag aron sa paghari sa adlaw ug ang mas gamay nga kahayag aron sa paghari sa gabii. Siya mibuhat usab sa mga bituon. Ug ang Dios mipahimutang kanila sa kawanangan sa langit aron sa paghatag og kahayag ibabaw sa yuta, ug sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangitngit, ug nakita sa Dios nga kini maayo. No? So ang kaning adlaw, ang bulan, diha nagsugod ang atoang kuan ba? Ang atoang time, no? Our time of the day, but God dwells outside the bounds of time. It's because He is God eternal. Ang Ginoo nga nagmugna sa langit ug kalibutan, the I am that I am, the Alpha and Omega, the beginning and the end. This God, kani nga Dios, ni anhi aning kalibutana in a body of flesh. John chapter 1 verses 1 through 5 and 14. Sa sinugdanan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Kini siya diha sa sinugdanan uban sa Dios. Ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya, ug kun wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Diha kaniya ang kinabuhi, ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ug ang kahayag nagadan-ag diha sa kangitngit, ug ang kangitngit
wala nakatungkad niini. Verse 14, ug ang pulong nahimong unod ug miuban kanamo ug ang among nakita ang iyang himaya, ang himaya ingon nga iya sa bugtong gipakatawo sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. That the same God, this God came to earth in a body of flesh and declared himself to be the I am. John 8:58. Isa yun na siya maugi ni siya ang kanang linya nga kanang manlimbaut yun ko magkuan ani kanang katong sa salida gani sa the life of Christ. Manlimbaut yun ko, grabe gid ang iyang ang authority ba nga nisulti gid siya nga siya ang I am. Okay, sa verse 58, ingon siya dire, sa pagkatinuod, ako nag-ingon nganha kaninyo, sa wala pa si Abraham, ako mao. Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. So grabe no ang authoritative kaayo gid ang iyahang pagpaila sa iyahang kaugalingon that he is the I am. He cried, come unto me, all ye, Matthew 11:28, and him that cometh to me, I will in no wise cast out. John chapter 6 verse 37. So ang Biblia wala kani gisulat aron kitang tanan no nga aron isulti sa ato ang tanan nga makaila gid ta sa Ginoo, but kini siya gisulat kini to reveal to us everything God would have us know about himself, no, aron kita makaila diha kaniya. So dili man matubag ang tanan nato nga mga pangutana, di man ta masatisfy sa mga katubagan sa ato ang mga pangutana, but the information given is that which the Lord ang ato ang magmumugna, determined to be necessary for our everlasting joy and temporal happiness. Temporal happiness nato na adiri aning kalibutana, but the everlasting joy only ang Ginoo ra gyud ang makahatag ana kanato through Christ. If men spent more time attending to what God said and less time debating issues about which he is silent, they would sooner find the answers they claim to be seeking. So, naiuban nga mag-argumento, wala gid tay makuha gid anang argumento, no? Ang ato ang basihan lang gyud ang pulong sa Dios, no? Pangayoon nato sa Ginoo ang kaalam nga ato ang kinahanglan. If anyone of you lack wisdom, let him ask. Mo na giingon sa Biblia. In Genesis chapter 1 verses 2 to 4, sa sinugdanan gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. Ug ang kalibutan walay katahom. Ug kulang ug ang kangitngit diha sa ibabaw sa kahiladman, ug ang Espiritu sa Dios nagtandog sa ibabaw sa katubigan, ug ang Dios miingon maanaay kahayag, ug dihay kahayag. Ang upat ka verses, ang unang upat ka verses diha sa diri sa Book of Genesis, nag-contain ni siya sa mga initial revelation sa dakong plano sa Ginoo sa salvation, no, sa diri sa Biblia nga ginahisgutan. In verse 1, nakita nato din ang creation,
sa langit ug sa kalibutan. Pero wala ta gihatagan diha og mga detalye ug giunsa mga detalye ug giunsa niya pagbuhat, no, ug sa unsang pamaagi gyud niya gibuhat, gihulma-hulma giunsa pa na niya dinha. We are not given any details as to how this took place. Scientists may discover more and more about the creation. Di ba, halos everyday na sila'y ma-discover, na sila'y gina-eksperimentuhan nila, gina-examine nila, naanapod sila'y madungag nga mga discoveries about sa creation, but wala gid nila matun-an, umakatunan, umahibalan, o giunsa kini nga nag-exist, giunsa kini pagbuhat. Tungod kay ang Dios has ordained that a matter of faith. Sa pagtuo lamang. Kung ikaw nagatuo, dinha sa Dios, kana imuha ka ng masabtan. Ang Biblia naiuban nga kanang lisod magtuo, no? Lisod pud para sa ilaha sabton. Apan kung ikaw magtuo ni aning Biblia, niining pulong sa Ginoo, no, ang tanan imuha gyud ni siya nga pagadawaton pinaagi sa imuhang pagtuo nga naay Dios, naay magmumugna, naay nagbuhat kanimo, naay nagmugna aning mga antanang butang, naay Dios nga ninaog aning kalibutana aron pagluwas kanimo ug kanako gikan sa linaw nga kalayo. Tungod kay nakita sa Dios nga ang sala nisulod aning kalibutana, naguba ang relasyon sa tao ug sa Ginoo, mao nga sa sinugdanan pa lamang iyahan ang naa na siya'y plano sa kaluwasan para sa katawhan ug kini iyaha kining gi-reveal diri sa iyahang pulong. So this speaks to us ang origin sa every individual man, no, na all men are made by God. Psalm 100 verse 1, paghimo og usa ka malipayon nga kasaba ngadto sa kuan siya joyful noise, no? So may pagbasa sa Bisaya, kasaba. Paghimo og usa ka malipay, kasaba. Okay. Paghimo og usa ka malipayon nga kasaba ngadto sa Ginoo. Tanan kamong kayutaan. Alagari ang Ginoo uban ang pagmaya. Duol sa iyang presensya uban ang pag-awit. Hibaluin ninyo nga ang Ginoo siya Dios. Siya mao ang mihimo kanato. See? All men are made by God. Ug hibaluin ninyo nga ang Ginoo siya Dios. Siya mao ang mihimo kanato ug dili kita sa atong kaugalingon. Kita mao ang iyang katawhan ug ang mga karnero sa iyang pasibsibanan. Sulod ngadto sa iyang mga ganghaan uban ang pagpasalamat ug ngadto sa iyang mga hawanan uban ang pagdayig. Pagmapasalamaton ngadto kaniya ug dayiga ang iyang ngalan. Kay ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy walay katapusan ug ang iyang kamatuoran nagalungtad ngadto sa tanang kaliwatan. But as to the marvelous formation of a human life within the womb, the scripture has determined to keep this curious work of God a secret. Mabasa po nato na siya sa Psalm 139. Psalm 139 verses 13 through 16. Ingon diri sa 13,
Kay ikaw miangkon sa akong kahiladman. Imong gitabunan ako didto sa taguangkan sa akong inahan. Una-una na to baw giunsa ta pag-form sa Ginoo sa ano sa tiyan sa ato ang ginikan sa ato ang inahan, no? Kuan kaya kanang masterpiece gid ta sa Ginoo. Kay ikaw miangkon sa akong kahiladman, imong gitabunan ako didto sa taguangkan sa akong inahan. Ako mudayeg kanimo kay ako sa makahadlok ug sa kahibulungan nganong gihimo. Katingalahan ang imong mga buhat ug kana sa akong kalag nahibaluan pag-ayo. No? Kuan gid kaayo ang marvelous gid kayo ang buhat, ang mga binuhat sa Ginoo. Ang akong unod wala natago gikan kanimo. Sa diha nga ako gihimo diha sa tago. Sa pagka maambungon gibuhat didto sa pinakaubos nga mga bahin sa yuta. Basaw na diri. My substance was not hid from thee when I was made in secret and curiously wrought in the lowest parts of the earth. Curiously. Ang imong mga mata nakakita sa akong unod, bisan ingon nga dili hingpit, ug diha sa imong basahon ang tanan nakong mga bahin sa lawas gisulat, nga diha sa pagpadayon gihulma sa diha nga wala pay usa kanila. So ang grabe ba gibuhat kita sa Ginoo, iya gitong gipurma no 9 months. 9 months ta sa tiyan sa ato ang inahan. Iya gitong special yun ang pagbuhat niya sa tao, no? Grabe yun. To God be the glory. Kahimayaan yun na niya sa iyahag pangalan. Kung kay walay laing Diyos, walay laing magmumugna, kundi siya lamang. Siya lamang ang makabuhat ni ana ugwa nay lain pa. Ezekiel 28, mao kani siya ang panahon ba nga si Ezekiel 28 ato mabihan Ezekiel 28. Ang kadautan, no, ang kadautan nakaplagan sa prinsipe sa Tero. So, ang kadautan sa kani naghisgot ni siya kang Lucifer, no, nga until iniquity found sa iyahang kasing-kasing. Mao nga nga natintal niya ang 1/3 part sa iya, the 3rd part sa iya sa mga anghel. So gilaglag sila, so naay kagubot. And also in the book of Job, give us some few details of how and why. Here we have only the outcome. So, ang formless, void in the midst of darkness, hardly depicts the handiwork of the Almighty. So, wala siya'y kuan, ginsan siya pag-Bisaya day. Ug ang kalibutan walay katahom, no? Without form, ug kulang and void, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa kahiladman. Ug kani ang Espiritu sa Dios nagtandog sa ibabaw sa katubigan. So it is with the sons of Adam, sa mga anakan ni Adan, we may dwell on the time, place, and reason of the fall in a Bible class or study hour, but all around us we see the dreadful results. So ang mao gid na ang resulta sa sala.
no, naagid siya'y kanang kangit-ngit. Kung kita makasala, ngit-ngit kaayo ato ang kasing-kasing, ngit-ngit kay ato ang kinabuhi. Yang bugat kaayo ang ato ang dughan. Maugid ka na ang mahitabo. Mo ang pagsulod sa sala diri sa kalibutan ba. No, grabe ang guilt, tapos ang sala is dili lang siya nga nagsulod lang diri sa kalibutan. Giguba gid siya, daghan kaayo giguba nga mga kinabuhi ang sala, no? Tungod sa pagpakasala sa tawo, ngit-ngit kaayo ang kinabuhi, ngit-ngit kaayo ang ato ang maski pa nga daghan ta og kwarta naa sa ato atanan, pero sa tinuod lang ang tinuod nga kalipay wala gihapon nato maangkunan. Kung anaa man diha sa atoa ang tanan aning kalibutana. Kung ang kaibog sa ato ang unod, ang ato ang gipatuyangan, ang sala mao gid nay gahari sa ato ang kasing-kasing, kangit-ngit ang naa sa ato ang kinabuhi. Apan ang Dios sa sinugdanan pa lang nagplano na siya sa kaluwasan para sa katawhan. Mao nga iyang siya nga Dios ni anhi aning kalibutana, He came unto this world in a body of flesh, no, para sa ato ang kaluwasan. No, siya ang kahayag. Si Jesucristo mao ang kahayag. Believe on the Lord Jesus Christ ug ikaw maluwas. Ayaw pag dili ta magpadayon sa ato ang paghigugma sa mga kaibog sa ato ang unod. Kuan kanang bugat gyud. Bugat kaayo every time nga kita makasala, kanang walay kalipay. No, kanang magtan-aw man ang tawo sa ato sa gawas nga kita nagbisingisi, nagkatawa ingon ana, pero sa ato ang sulod-sulod, bugat kaayo ang ato ang paminaw. Tungod kay nasayod kita sa mga sala nga ato ang tagu-taguan, nga ato ang ginaakuptan. Mao nga gikinahanglan ang usa ka tawo ma-realize gid niya nga siya usa ka makasasala, ug ang usa ka tawo ma-realize niya nga dili siya makatabang sa iyang kaugalingon, nga maluwas niya ang iyang kaugalingon. Dapat ang tawo ma-realize gid niya nga nagkinahanglan gid siya og manluluwas. Ug kada nga kaluwasan makaplagan lamang kana diha kang Ginoong Hesukristo. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thine house.